Gipasakaan kaso sa Piskalya ang mga sospek sa gingong gang rape sa 9 anyos dito sa sitio Baybayon, Barangay Talaga, Lungsod sa Argao. Samtang amahan sa bata nangayog hustisya sa tabo siyang anak. Adunay live update si Chona Garion. Chona? Yes, batang gyud sa presuhan ang mga suspect sa naglugos sa 9 anyos nga biktima gumikan kay dili sila pwedeng makapiyansa sa kasong paglapanglugos nga ilang giatubang. Gipahibaw ni Chief Inspector Roland Alicer, ang hepe sa Argao Police Station, nga gipasakaan nagkasong statutory rape ang mga suspect nga mitabang og paglubgos sa grade 2 nga tinun-an. Lakip sa mag-atubang og kaso ang uyoan sa biktima kinsa miangkon nga nakahilabot sa bata sukad pa ni atong nagpanginaron pa kini og 8 anyos. Upat ang nadakpan sa mihimo sa krimen ang uyoan sa biktima, si Calixto Aligato Jr., Raymond Imelda ug ang usa 17 anyos, samtang duha sa mga suspect ang at large. Sa pikas bahin, ang amahan sa bata miingon nga wa gyud misumbong kanila ang iyang anak kalabot sa nahitabo ug wa usab siya nabantayan nga lahi nga linihukan sa bata. Nangayo siya og hustisya sa nahiaguman sa iyang anak sa kamot sa unom ka mga lalaki. Ilabi na sa iyang bayaw nga kanunay niyang kauban og kainom. Wala siya musulti. Sir, man nga katong patawag mo sa puan. Dito na siya nisulti sa maestra. Kani atong kalagot na mangyod pero di lang yun magpalabi kay na may hustisya. Sila rin mo kuha na ito unsaon nila. Kay mapamatudan magyod nagtinuod bag. Yes, Bob, nang hinaot gyud ang amahan nga makaangkon og tinuuray nga hustisya ang nahitabo sa iyang anak. Samtang ang bata karon, Bob, anaa sa kustodiya sa DSWD Argao ug ipaubos kini sa debriefing gumikan sa trauma nga nasinati. Bob? Thank you so much sa Chona Garion sa imong live report.